tararap, tararap, tarap. Tarap, tarap, tarap. Tungkol sa marriage, karir at pamilya, sa bawat relationship may aral na dala. Mga kwentong relatable, walang filter, walang daya. Trending na chika, dito'y laging masaya. Relax lang, kumalma ka, makinig, matuto at makisaya. Halika na sa Chika Tasis, we'll talk no filter, kwentuhan walang palya. Sa bawat episode may bago kang matututuhan. Sa mga kaibigan tayo ay magkwentuhan. Grab your coffee o kaya chilled smoothie. Makinig, mag-relax, dito lang tayo. Kwentuhan na funny, kwentuhan na deep. Dito sa Chika Tasis, enjoy your life. Halika na sa Chika Tasis, we'll talk no filter, kwentuhan walang palya. Sa bawat episode may bago kang matututuhan. Sa mga kaibigan tayo ay magkwentuhan. Tarap, tararap, tararap, tararap. Tarap, tararap, tararap. Ka-Chika Tasis. Kapoy na kay ka gunahuna para sa tanan, dili lang sa imong trabaho. Uy, mauna to ang siren mo. Sakit na. Mag-Chika Tasis with Reg and Grace. Mga kachika, ako si Kachika Grace. Ug ako si Kachikang Reg, kini ang podcast na maghisgot sa pamilya, family, career o marriage. Yes, walay filter. Ay, harte, tinudan na itang ng mga chika. Maong pamina, relax at maguban-ubuta din sa Chika Tasis. Kumusta ka diha, sis? Yes, kira gid kayo ta sis no, laban lang gyapon ta sa ato ang life no. Ang ato ang title para karon, but ngano Yes. ako ra filming. Hoy, mauna tungod ana natay video nato ang ipakita. Roll video. Saka mahirap talaga yun, yung ikaw yung nanay, tapos magkatrabaho ka pa, tapos nag-aalaga ka pa ng bata. Sobrang hirap yun. At saka yun nga ang hirap sa buhay ng isang babae. Kahit gaano ka kasipag, kahit gaano ka kapassionate magtrabaho, kahit gaano kaganda ang trabaho mo, pag ikaw ay nabundis, hihinto ka sa pagtatrabaho. Yes. Kasi ngayon babae, hihinto talaga eh. Para magbigay pangangalaga. Grabe no. Wow. Tinuod mo. Grabe mga ina na mga pakita. Real life siya nga istorya no. Ang sabi mo comment ni mo to sis. Mo gani real talk jud kayo na no kanang mga kababaihan ba na nagatrabaho na no, trabaho sa trabaho plus trabaho pa sa balay no. Daghan kayo og mga roles sa mga inahan. Mao na to ang siren karon tungod kay kadaghanan sa mga kababaihan no, mga inahan diha na kurang stressed out na, burned out na kaayo sa ilahang daily life. No? So, mao na natay padula ginagmay karon sis. No, nakaton? Ako ra ba? That's right. Isa-isahon nato para
mabatayan nato kung makarelate ba ang ato ang mga viewers dira. Yes. Ang ato ang first question na makarelate baka sila. Ako ra ba? Una na ko Yes. sis ikaw. Ikaw? Sige, ikaw una si Sugdi. Ako ra ba ang sige og huna-huna unsay sudan everyday? Una. Oh. Ayan, tanaw na nato dira bis sa atong comment section. Yes. No, wala pa nag-comment kay nagunahuna pa sila ako ba to? Okay, Murag ko ba na matugtiglo to? I'm sure Diba? ma-replay pa ni so pwede lang sila mag-comment kay ma-replay man gyapon na atong Yeah. video. Ang atong sunod natong question. Ako ra ba ang sige og gunahuna unsay mga trabahoon sa balay? Tinuod jud na. No? Lagi makarelate. Ug ang sunod ay nato nga question, ako ra ba ang sige gunahuna unsay suoton sa akong mga sakop nga mga pilion nga plansya hunon? Tino. Ay, oy, ikaw na ba? No, grabe na jud na ba? Oh, ako ra ba ang sige og yaw-yaw, no? Ug unsa na? Ako ra ba ang sige yaw-yaw pero murag ako pa jud kontrabida. Syempre kay ito may nagyaw-yaw. No. Mao na na. Sa padiha sis. Ako ra ba ang mahadlok na sa Judith? Si Judith Payot lagi. Oh, mga Byron one, no? Kini yung mga babae na dyan ay calendar of bills, no? Mga Byron one. Di Pwede ka ba? po sila mag-consider no, ako na, no? Ako Oh, gid na. comment lang mo ha. Comment lang mo diyan. Ako na. Para Oo. makita na to kinsa ba dyan. Oo, masking offline na Okay. niya, pero bago sila mo comment, no? Yes. Tuod man Yes, jud ang mga yes. Byron no na to, mao jud na ang mga non-negotiables nga dili na maski pag Yes. kung sa may matabog, bubaya jud gyapon ta. Ako ra ba ang mahadlok ug wala nay sulod amo ang ref? Very Ay. true ka, sis, no? True kaayo. Like, Ikaw, no? na ato mga anak makaigor din na sila mga bris sa ref, no? Yes. No, igora jud na sila mukakon. Di ba, no? Ang tagbagdag ko ng mga bata, apil na sila sa burden. O, anak, wala na tayo sudan. Di ba? Ang mamaligo. Igo na sila mga Yes. Puhon-puhon pag managko na. Ikaw na. Okay, next. Comment na dayon. Ah. Padayon sa share sa ato ang live daron ha. Kay unya i-draw na nato unya ang what sa ato ang Pretty Me Salon nga beauty treat. Ang next nato nga question, ako ra ba ang stress kaayo sa akong mga sakop apil dira akong bana ug mga anak? Mas stress kaya no, ang mga anak, dili manabang, no? Daghan kayo mga trabahoonon, pero ang mama ra in taon lang naglimpyo ug nagnudnod sa CR. No, True. mga ba na mga situation. Na, kung ikaw na sis, no? Comment diha, ako ra. Ako ni mga No? kachika ko mo dira no. Bago ta mo move on sa ato ang next nga edition. Yes. Dahil na yung mga nag-assist, I'm sure, masing offline ta, makitaan gyapon ni nila, no? So, pwede na gyapon sila mga Yes. post. So, move on na to sa ato ang Yes, family. yes. Kinsa ni? Go, sis. Kinsa man ni? Malimot kung dili. Kasi malimot kung dili nimo i-remind. Kanang makalimot yan, i-permintisis. Na iya madyudon ta nag obligasyon maghugas. Makalimot pa dyan. Kaya naman yan naman, no? Na mga senaryo sa pamilya. Oh. Ako ni. Kinsa man ni? Ako ni. Comment na dayon diha, no? I-comment na kung ako ni. Buhay ka siya ni. Ana, di ba no? Duhara na. Ako ni o siya ni. Paingon pag siya sometimes. Yeah, sometimes. Maybe. Hangyo pa yun ba? Hangyo. Napag ikadugtong iyang sometimes I run, sometimes I hide. Mao dyan. Okay. Oy, Kaya na lingaw kaya to ang spin karon ba?
Salamat sa mga spinner din. Kasi, kaniya mali. Maghuwat nga sultian pa. Maghulat na sultian pa. Ah. Sa buhat. Uy, No? isa man ni. Oh, mga ginikanan din ha. Kung feeling ni mo na imo ang anak din ha. Now is your chance na huwag padungog, no? Type lang diha, siya ni. Nyay tag dayon na imo ha, mga kaanakan din ha. Oh, di ba? Okay, next. Next na to, mag-ingon, okay ra na, bisag dili. No? Okay ra lagi na. Pero dili good. Oh, ikaw ba mag-uul gyapon ka pero mayon gyapon siya. Okay ra lagi na. Oh. Positive lang ang peg niyan. Positive thinker ang imuhang family member. Comment na kung Okay, ikaw. next. Maghuna-huna nga si mama or si wifey na automatic na sila ha. Si mama na or si wifey na. Si mother na lang howd naman siya Oh, no, labi na ka lang na moabot ng mga lutuunon. Si mama na hindi siya na bahala, anak. Automatic. No? Oh. Yes. So, mao na ha. Comment lang dyan mo din ha. Kay para mo padayon ka. Nalingaw ko sis. Nalingaw ko ba kay kanang mga gid siya, mga maugid ni ang mga panghitabo karon ba. Yes. Oh, very- real talk jud na. Very small lang pero mauni ang cause sa mga away sa mga magigsuon. Tungod tungod ang mga hugason magbinungulay na. Yes, na no, magtay- pati hugason, awayan pa. Gani no, ang plancha ko na dili na matagad. Gani. Ang Gani. na ato ang mga members of the family na po ato mga small ones ato ang children no. Napo sila part kung Yes. naglalas. Oo. Yes, So, parimaani, Kinsa ba diri ang maghulat pa kung subuon? Pala ka din ha. No, kung feeling ni mo ikaw ni, type lang diha, comment diha, guilty. No, kung Guilty. ikaw ni, type lang diha, guilty. Guilty, That's right. guilty me. Ana dayon, no? Okay. Kinsa man diha ang magsupak-supak sa ginikanan, no? Wala pa diha. Kinsa man na. Saka ikaw anak. Ana dahil na to ang kuan ba? Kinsa. Sunod kinsa diri ang kinsa diri ang magsupak-supak sa ginikanan. Agoy. Mamod na galing na. O kinsa pa jud ang masupok sa mama no? Kung dili layon makaluto ang mama. Ma, unsa oras na nauna na wala pang pagkaon. Wow! Lingaw lagi ko sa to ang spinner. Na mga No? naagid tay mga sa back nato, natay mga pakabayo lang din sa. Yeah. O kinsa diri Okay. ang kinsa diri ang makapasalamat og makahag sa ilang mga inahan. Wonderful kay no nga kanang out of nowhere ba atong mga kids yan mo kalitaghag no mo kalitag kiss because you realize something ba nga thank you mama kana lang ng mga gestures ba no it really means a lot to all the mothers out there, diba? Yes. Labi naglami ang giluto sa ina. Iyog po din yung mama diha. No? Labi nang mapalitan sa iyang favorite nga ginapangayo. Kape. Siyempre, Kape diha. Or milk tea. Ano man yan? Ginakbay lang ba no? Napahalipay. next na to, no? Okay. Kinsa diri ang daghan og sikreto sa ilang ginikanan. Kadaghanan na sis kanang padulungay o kanang batanon. Kanang Kanang mga uya-uya. crush. No, maulaw naman na sila magis katuging anak. Kabulo kasi no sa mga inani nga time no, dapat ang parents mo i-treat jud nimo imong anak na mura nimo barkada po kay
para open sila. No, dili sila magtago-tago. Dili ni mo hadlo ko na bawal ka pag-buya-buya ko, bawal na mo ba? Ayo jud dayon. Mag-start jud ka sa ever na kay crush, ingna sa kuha ha, sa kuha. Ana din ba, no? Kaya kung sumubon ganun. Nana sa inahan. Correct yun. Kung Nana sa sumubon ganun. naman lambing ba? That's right. So, mangita gid dapat og paraan ng mga parents on how to deal with that kind of situation para dili ta ma-shock kay kasagaran ba kita Yes. no magtago-tago, magrebelde na yun ng mga anak tungod sa mga Yes. mga Matinga na lang ka kay nanay announcement to be made. Nya buntis si ko na. Sa una lang yan pagdila na sis. actually No? Kahadlok. very ano kay nakaron sa mga sa family ba no nga Yes. at the young age inana na ang mga panghitabo. So better ano na to, let's open up their minds and maging intentional ta sa tong mga anak yun. Kayo sila pabayin na they can discover those things dira na sa social media. No? Balik sa atong learning sa una sis ba na dapat sa pamilya, una jud sa ato ang madungog na mga word na I love you Correct. na. That's right. O kay madungog nila na sa gawas. Unya wala man na nila naanad, wala sila naanad ana. No? Ma-in love dayon sila ana. Dali ra kay na sila madala ang mga I love you sa gawas. Di ba? Sinuod kita sis. Mo na. Okay. So comment lang mo din ha. Correct. And kaning ang kaning mga inani nga mga situation nga ni sis no kay kaning kailangan mo siya storyahan. Dili lang siya pwede kaning ganing murag Yes. paagi lang ganin nato sa ato ang and sometimes na sila gina-ask sa ato dili nato matagad kay bisita pero important dito ilang gusto i-ask and then tungod kay busy kay tagib nabaliwala na to siya nakalimtan na po na to balik sa iyan ko ana or ana good so Yes. good mangutana sa lain maging curious sa laing tao pag mangutana Wala ka no, kahadlo. Wala resulta, nakabuntis or nabuntisan. Ano ba no? Kahadlo. labi na ay mga makita sila on the streets na mga vices makita nila uy tama buhay din ni buhaton ana ganito might as well dara pa lang sa balay training ground na nila daan no kanang kita nila is not Yes. ayo na mga butang no Oo. Kay kita pa lang kung dili magud na to na ma-deal sis na habang napa sila sa to ang poder, ang mahitabuan na ikaw lang gyapon magproblema na, di ba no? Ang inahan gyapon magproblema na. No, ang stress pa ingon gihapon sa inahan, sa amahan, di ba? oo tinuod yun na ang amahan labi na ang amahan Yes. Isud kay na dawatan sa amahan. Di ba? so dili na to itolerate na. ang mga bagay na inana no lagi tay disciplinary Yes. actions inana nga butang na dili pud mag-lead ha na kanang pasakitan nato or what diba? Because pwede man masuryahan gid tanan butang so Yes. move on Na, na no? So, dapat ka ng mga ingana na klase ng mga stresses sa atong kinabuhi. Ato jud na yung istoryahan. No? Appeal jud na sa ato ang mga plano, sa mga reminder, no? Sa pag-alaga sa mga obligasyon sa balay, no? That is part of our pag-take care, no? Sa ato ang emotional o physical na living, di ba? Muna, no? Mag-ato ta kay kini problema man ato ang gipag-discuss, no? Karon ato ta sa ato ang mga practical solution. Saon man ni nato kung ingani, no? Ingani na lang, ma-burn out na lang si mama, no? Ihatanan ng mga hunahunaon. Mo nang maminaw ka ha kay dali raman kaayo ni. Mo nang makatabang kanimo. Okay? So unsay una ana diha sis?
Yes, ang una ana gyud is clear communication. Ayaw lang og ingon nga makoy nako. Ask for help. Okay? Ask for help, no? And be specific unsa nga kinahanglan nimo nga tabang kay basig ang motabang sa imo nagbuot-buot og tabang mang-away na hino. Uy, Tabang- unya dili hinuon mao. No, imbis na katabang, nakahatag ginuon og misamot og imo Another kadako imong problem. trabahoon. Correct yun. Diba sis? Ba na ay mga be specific sa imo ang ano ba sa imo ang kinahanglan kay dili man ginato kaya no daghan tag una daghan tag kabalay pa lang sa trabaho pa lang unya napay mga anak nga mga badlungon pa na so pero kasagaran ba yan no as our partner sa balay gyud na to so ato sir atong misis so tabangi ko sa pagplano ani bi magbatag ta og ano ba naba moy schedule routine diba? Yes. Amoy routine every day. Kaya ikaw ramang good gihapon ang mapunuan na sis. Na-remember na ako, dili sa na-remember, this is always linya sa kumbanan. Kay, ako magod medyo naasay ko'y attitude na kanang, ako tanan nun ba, ako tanan nun, kung kaya na ako na lang, ano ba, no? So, ang tendency, ma-burnout ko, wala gina-always ko gina-remind ni Kenneth na, ayaw, sunuha, no? Kay dili ni mo na kaya. Pwede ka mangayon pag-taxi sa mong anak. O butay nga kaya nilang trabahoon. Pangayog tabang, dili ni sumuhon. No? That's right. Tama, Jure. And Okay. tabangi ko mag-decide. Kani sis, makarelate to ka ani sis. Tabangi ko mag-decide ani be. Always baka Oh. always ka nag-ask daan sa imong husband na tabangi ko mag-decide. Pag hindi ko mag-decide. Yan ako baka. Sa mag-asawa jud kinahanglan ni nga niya. Okay. Para dili ang blame gani dili imuha. Kay duha man mo nag-decide so kung naay palpak na ikuan, uy, nag-decision Ablat-ablat. ba aning duha. Oh. True. It's very true. Unya labi na gid mga big decisions sana. Sometimes ang mga gagmay nga decision. Minsan diretso na nimo sis na mga gagmay or even gagmay nga decision na address gid nimo sa imong husband. Usahay man gud ang gamay sa ato dako day sa ilaha. Mo nang dili ta mo nang giningon na do not compliance kay abi nimo gamay ra kay na issue na si kana ang naisulti sa imo mga yana ba abi nimo gamay ra na para sa iya dako na ibutang na dapat giistoryahan ninyong duha no Very specific yun dapat mas na smallest matter. So, kailangan maging specific na han or love. Unsay dapat ang color sa sandok na kung paliton, green or red? Dapat inana, di ba? may yana Mapalit og red. Unya, ang kailangan kailangan sa misis is white. Kay gusto niya, kaning minimalist man ang misis. Palit og red. bitaw no kunyari kay kanang aesthetic gaya ang imuhang peg sa imuhang balay o gipalitan kag yellow sis oy ilang Siguro pag yun niya. Ang ano pag sa Sa view. ang correct yun. Unya ang mga plato pag sis kay rainbow ang color, di ba? So small things mag-lead yun siya sa away. So yes oh yung mga inana ba, no? Mga inana kanang naay maka-add siya stress gamay sa, yes di ba? dili maayo mo nang stop doing everything ha na kanang labi na ning kini mga inahan na kanang sobra kay kakugihan ay stop mo na ginaingon learn to stop doing everything no learn to delegate it to your children no or kaya sa mga husband ka pipi ko kay pamangni ko ani ba ay isud ko ay wala ni ba yana ba dili ka nang kaya mo ba't ka mga asawa mo yaw-yaw dahil hindi ako pa natakunan ka ay wala pa gani siya nakahangyo sa iyang bana no wala pa ganyan na try yung istorya pero ni kuntud na si wife nagyaw-yaw na siya kanya atang sa mga tapunan mga
kaayo na no. Ubuntag pa sayo mura nag-Armalite ang bakbas. Manay di ka matingalan na pagka buntag pa lang, nag-disappear na tanan ni mong sakop. Kaya mura ka Armalite kaya sa inyo. Pero si White, muga sakit ang dughan. Dahil hila kay di ka na siya, di ka na ko. Ako tinan. May napansin ako ng pag-inana. ba yun? Ginina scenario. Pag-inana gani sis no nga always inana ang parents. Magyaw-yaw dayon anak kanang init ay ng ulo. So maanad man na sila ana nga ginainana nimo. Maanad pud sila nga dili ko masunod kay inana man okay ipalipas na nako na pero unya na nako na. Labi na, labi na for me ka hysterical mo sa ila, normal man na. Normal ra kay mama drama queen na. Ala, dili po ka mo sugot ana ha, nag-normalize na imong pagiging drama queen. Correct Diba? niya. Kung may tabong yun ana no maupod na ilang buhaton sa ilang family so it's not a good example. We should be a Yes. role model ang mga sa tong mga anak no. Kailangan malumanay lang pwede ra storyahan kay kaplo ka kung storyahan may mong mga anak no kani straight kanang na Balo ka na pag magpugas og plato ba ani dapat inani ana good nice nice mas ganahan sila ana mas ilan ang i-take na kaning ani Oo. good pag gani na koloran ini mo crayons ang wall kay pangit kay ana lang good mas rin mo siya og kaning Oh. Pero na kung mga makita sis ba, magbitbit pa yun og bunal sis. Kung man mo dili. Mukha na mga anak ko magbitbit pa. Saan ba yun? Dili. magdepende po Oh my God, sis. Isip mga anak. Pero I don't believe kay ngano na ang mga anak no kabalo kasi sa mga gagmay na bata no mao pa nang masunod dayon. Yes. Ooh. Nag-teach man yung kasi yung mga gagmayng bata how is it say difference ana sa mga hamtong o mga Dili, dagko na. oy, ang mga pini mga gagmay, mao ko ni mga say mga hadlok na nagbunal. Ang kuyaw diya ka mga dagko na kay din naman. Tinan ni mga bunalan. Di ba? Yeah. O nang. So, care to share ta sis. Yes. Care to share ta no. So unahin na lang tayo ng care to share ni mo sis sa manang imuhang makikaambag na mga Yes. advice. Mao to no, una jud no para ma-address na imong burnout na ikaw per me ngani no. Number 1, communicate to your spouse, to your children, no? Communicate to your family. Kabalumugi pa po na jud ko. Tired na kaayo ko ako tanan, no? Next is stop. Kundan, learn to stop. Kaya kinira ba yung pugihan? Mo ni struggle sa ila dili ka puyo. Okay? And then the third one is learn to delegate the task sa ilahan. Trust your family na kaya na nila para ng pagluto. Kaya lagi na sa mga bata. Maglimpyo balay, kaya na lagi na nila, no? Trust na makaya na nila. Di ba sis? Yes, tinood yun na sis no. Unya kaning ako ang care to share ba kay it's okay to be tired no sa tuwa mga parents no labi na gud sa mga parents kita mo gud ang mangunay na lang mismo unahan na lang nato kanan butang kay gusto nato ba kani ganing hapsay gusto nato paspas ang iyo pero minsan tara po ang nagpatamad sa atong mga anak kay we don't give them we don't delegate things Yes. tara po na You nagtudlo don't sa ila give them the chance to work. tinuod man na unya pero po sa parent it's okay to be tired, it's okay to ask yourself, it's a valid reaction ang makapoy mahago unya kana Yes. feeling mo anan it's really okay kay na ang reaction kay ngano okay hatag na sa atong nga reaction to reset ourselves Yes. to kaning posa ka unya pag it's okay to rest yun paupo na imong rest no dili mo ka na lang tao lang yun dili na to kaya and dili na to kaya na sa tong show pinaka first Yes. before you do anything yun sa balay unahi yun na daan before you do anything ikan pa lang sa pagmata nimo ang pui lang yun na pray for it yun Yes. pag iampo nimo gikan sa imong mga buluhaton sa imong anak sa imong
kamot, iampo ni mga kamot, imong mga tiil, imong mind, imong heart, everything will be at peace sa imong mga buhay. Yes. Believe in that. I don't Yes. believe pag anak ni mo mata dayon ka, cellphone na dayon ka. Yan. Sa cellphone pala ni mo negative na dayon ni mo nakita. Natural. Yes, true. Makalimot mo. Diba? Naga ni sa Bible, Yes. diba, no? Dear, ingon pa ni Apostle Paul sa John, John 12, na my fellow men, I hope you feel well. You feel well, nothing is broken, nothing is missing. Maskin pag unsa ka busy ba, ayaw i-beat yourself. Do not beat yourself on things na mga nani because tanan man good hatagan na ni Lord og time. Si Lord gahatag gyud time gid sa tanan no. Ayaw pag-rush. True. Man ayaw gid na schedule na, just manage your time. So I believe na ma-manage Yes. wala na ang time. Ito lang sis. Okay. Wow, nice kayo no. I hope na yung mga nakutan ng ato anak katunan ang ato mga viewers karon. O karon no, paingon na ta sa ato raffle pagwapa roleta. Wow, excited na ba mo? Okay. Roll roleta. Go, go, go! Ala, pinsanin. Congratulations! Naya Sakisaki! Wow! Congratulations! Ah. Wow, glory to God. Nakadaog na jud siya, no? Grabe kayo ni mo engage pa. Wow. Kung karon, no? Iya na jud ni anihon ang iyahang pag-engage. Okay? Correct. Yes, makadawat siya og 2,500 beauty treat gikan sa Pretty Me Salon. Daghang kay salamat Pretty Me Salon. Wow, excited na kayo. Hula ta lang ha, Perry. May hula ta lang ang staff nga adunay mag-message sa imuha and how to claim your prize and congratulations. O panahon na pud no, labi ni sa ato mga subscribers sa pagsuporta nila. Please tama ba? Subscribe na. Dapat sa atong sponsors. Okay, so, no? Okay. Padayon ta ato sa pasalamatan ng ato mga sponsor. Number 1 diha, si Pretty Me Salon and Spa. Dito lang na siya sa San Pedro Pelayo Street, no? At bang lang yun siya sa M4 o sa Land Bank. Makita dayon ninyo si Pretty Me Salon and Spa. Okay? Yan ako no, ang hashtag. Ayan. Hashtag Beauty Lounge. Maraming salamat. And hello guys kay Ma'am Carol. Ayan, ang tagiya sa hashtag. Kadunay po siyang gatanaw. Hello sa imo, Ma'am. And congratulations sa imong bagong business. Ayan. Yes. So, ayan. So, Dili na to kalimtan si Soundtrack, no? Si Sir Ryan. Yes, Sir Ryan. Kaayo. yes, of course, no? Please subscribe yun. Padahil na suporta sa amo ang Chika Tasis sa YouTube, sa Spotify, and of course, there is sa Facebook. Ayan, ipinduta din ninyo ang yellow bell button para kanunay mong ma-update sa ato ang mga contents diri sa Chika Tasis. Ayan. Share lang. On like, follow. Ayan, dagan salamat. Yes. Yes. Ito sis na ito ang mga pag-greet, no? Na ay gusto magpag-greet day sa mga taong nasa UAE nga medyo peaceful na daw kay mga gubot dito. Hello, nice. Ate Ring, Ate LL, and of course ang iyang mga kauban dira sa hotel na next time ay lista na din ako inyong mga names nga padayon silang gatanaw gid sa replay natin now. Oo, Yes. salamat. Sa Ate Vicky sa Italy. Hello. Ayan. And Yes. si Jelly sa Canada ko ang friend. Nagatanaw po siya. Wow. Interview na to siya soon. Hello po sa inyong tanan. Ayan. Oh, Yes. shout out po kay Bea, no? Benedicto, kakang guest na to, no? Perminti jud siya nag-engage sa to ang Facebook page. And also, I'd like to invite everyone, no? This coming June 6 to 7,
no, nata event Pentecost 2026, Hope for the Philippines event, no, ginauhag tanan to join us. Ana, diha na sa Crocodile Park from 3 to 9 p.m. Okay, so Mutalagin sila ana sa kainaana. Nadara ang New Heights ug dagan pagubang mga banda na kauban. Sound of Model, ayan, si Pastor Erin. ayan. Yes. Daghan jud kay tag mga daghan kaayo to look forward to ana nga event. So we will be posting Yes. yun, no, sa mga matabo. So ay na ninyo kalinti. Yes, ug tumudana, salamat. Salamat kaayo sa inyong pagtanaw ug pagpaminaw. No, we hope na padayon jud mo na dili mo mapulan og tan-aw ug paminaw sa mo. I hope na mo'y naputlo. That's right. Oh, And- hantod sa sunod, dinhi lang sa chika kasi